Bus, nasira ko bus. Tulo ba? Tulo. Patay na tulo. Ano sabi mo ditira gabi eh? Ditira kong bayot bus. Patay ka. Basta kay pagkulbot, ana. Gawas ka munggay lagi. Patay. Tambal mo dira. It's your boy Albulario here at your service. Tanang masakiton, akong ayohon. Tanang mga sakit sa kalawasan, kaya na kong tambalan. O katong mga babae dira nga gipabuntisan. Doolan mo sa kuha kay andam kong mahimong amahan. O katong uban dira nga gitugkag bugon-bugon sa suso. Doolan mo sa kuha kay andam kong mususo. Ay, boom. O katong uban dira nga gitugkag mga hubag-hubag, labi na tong hubag sa lubot. Doolan mo sa kuha kay andam kong mukumot. Ay, boom. Sakita, mayo pagwa ko ni tirada da. Maula, masad ko kumupait og tambal sa butika kay basikan siyawan ko ba? Tambal mo dira, tambal. Patambal ko, boss B. Ay, customer. Unsa man sakit nimo? Ay, lagi na iyong ho. Istorya na sa kay gitar bitaw dire. Boss, nasira ko, boss. Tulo ba? Tulo. Patay na tulo. Unsa man man gitira gabi eh? Gitira kong bayot, boss. Patay ka. Basta kay pagkulbot, ana. Gawas ka munggay lagi. Patay. Kadamata. Sige, lingkod lang sa dira kay mangita ko ikatambal ana. Kani. Sama na. Liha man na. Maugali liha. Mao ni gamiton para ibagno si muha para mawala ang mga bakterya. Sure ka? Makaayo ni og ibagno sa kuha? Og nagduha-duha ka magpatambal sa kuha. Ayaw na lang. Pero kalabanan sa nagpatambal sa kuha nangaayo na. Ang uban nakasumoy na. Unya, unsa man ako na? Simple ra kay ni. Imo ni ibagno si mo pinaana tirada oh. May bibi sige be. Ahak bi ani oy. Maayo baka ko ani. Meanwhile. Ya, kumusta naman imong pamate? Di naman kay sakit, boss. Adi nagid sakit, boss. Oh, wala gid siya tulo, boss. Oh, ana bita ko si imong nga maayo ka. So karon, mangay na ko sa imong bayad. La, boss. Pwede utang lang sa boss. Wara-wara ba ko kadalag kwarta kay pag pinangitan akong tambal ba? Problema lagi hasta pagpanambal utangon pa. Wa ba ka kabalo nga naga-promo ko dire? Kana mga akong gitambalan nga dili maayo muhatag ko nila og 100. Pero katong maayo, mobayad sila sa kuha 100. Pero di bali, daghan man sa kong customeron. Sige, bayarin lang ko sunod adlaw ha. Sige boss. Salamat kay boss. Ahak ni mga tao nga mangutang ngayon. Pero sige lang, tambal mo dira, tambal mo dira, tambal. Kisa tong mga masakit tong diha dool ras ko tambal mo dira. Ahak, oy laaya naman ani oy. 3 days na wa koy customer dire ba, mingaw kaayo. Murag logi naman siguro ko diring pwesto ha. Mas maayo siguro mag walk-in ko, magbalay-balay ba, house to house tirada. Mas maayo pa tambal mo dira, tambal mo dira. It's your boy Albulario here at your service. Tambal. Ayo, tambal mo dira. Ayo, tambal. Laya ni magtambay tayo, wag itay pangartahan ba? Mamayo tara jud. Wapagitay customer. Tambal mo dira. Tambal. Uy, daan ko palagi. Di ba ikaw man tunay utang sa kuha? Ako bitaw to boss, pero wala palagi ko'y kwarta diri boss. Nah, problema lagi. Ani na lang. Pangitan na lang customer kay mingaw na kay ko pila na kaadlaw ako'y customer dito sa opisina ba. Kung na kay makita ang customer, dadala sa opisina ka ng mga masakiton ha. Sige boss. Sige. Litaw tuod pero way ka pod sigarilyo. Kinlikin ri taon ani. Paitay gini tambay taon. Way kanautan sa lawas. Si Agaw man eh. Gaw! Uy gaw, sa may tiradas na taron. Nah, mamayot na kita kurang gaw ko ko'y kwarta karon. Na maalitan ni kwarta. Nah, may maayaw gaw magkuyog ta. Asam gaw? Muadto ta sa Albulario kay naa say promo. Unya, ingon siya sa kuha. Kato kuno mga masakiton nga iyang tambalan niya maayo. Muhatag niya og 100. Unya kato kuno masakiton nga dili jud niya maayo. Siya kuno muhatag og 100. Tapos ang tirada na to ani gaw, magpasakit-sakit ka. Unya dili jud ka maayo bisan saon niya tambal para makaana ta. Buha kay na gaw eh. Tara gaw. Gaw tayo sa gaw. Sampai pasakit-sakit ako ni gaw. Aturang inyon nga nalibat ka kay nabuksikan. Saon na pagtirada? Ana ra gaw, subaya ko. Anak sige. Sige. Ako hayo. Sige. Boss, nanami customer boss. Oh.
Unsa may sakit ani di ay? Gaw, mao ni bulayo. Gaw, duam lagi kabuk. Gaw. Hindi gaw ay sigiat ni masakpan ta. Sige gaw, sige. Bus, tarong ramangutan na siya, bus. Yan, nalibat lang, kaya nabuksikan. Sige, lingkod lang sa dire kay Asa may orasyon ka. tinuod ani? Dara. Oh, kana. Naunsa man imong mata? Grabe ang pagkabugsika. Sige kay orasyon ka. Orasyon in pirata, batok sa nangalibat ang mata. Okay, buka yung mata. Pila ni kabuok? Duha. Wala po ipik akong orasyon. Kani pila ni kabuok? Duha lang gihapon. Kwarta. Bus, wag lang po na ayo, bus. Pero naapa ko'y second option ani. Di ba niiyon ko sa inyo ha? Na kung ako'y mutambal niya, dili maayo mo hatag og 100 sa inyo ha? Tapos kung mutambal ko niya mga ayo mo, kamoy mo hatag og 100 sa ko ah? Oh, bus, mao ba na ingon mo sa kuha? Sikan orasyon. Okay. Buka. Pila man eh? Duha gihapon so wala ka maayo. Grabe po rin. Sige, kay wa man ka maayo. Tagaan ti ka og 100. Oh. 20 raman eh. Oh. See? Naayo imong pasyente. So karon asa man ang bayad? Kaya ni. Gaw. Kaya.